Kaya basta kong lalab. Uy, ganyan na ako paabot niya diri. Wala siya naabot. Asa naman ni siya yung taon? Nagsabot ni karong hapon, alas 3. Wala dyan nabot, alas 4 na. At, ipagtanong sa... Ay! Uy, Love, balik ka diri. love ka na. Nang konsultin mo ba? Saman. Ang gawas sa tabi kasi may makadungog. Wala may makadungog diri. Asa man di ka? Agit ka diri. Diri lang tabod. Dito ri. Dito. Diri na lang ta. Uy, Diri na ta. Asa man? love ka na. Buntis ko. Unsa na buntis ka? Wala ba ganito nag-torture? Na, wala day. Dali ta mag-torture day. Oh, wala man nag-torture ato kay. 哎呦我的妈！ Bidyoy ka. Wala pang may tanasod. Di ko nimo pabuntisan. Usman na to. Mas ba na to? Eh, ako tiwason. Dito dapat tayo. Asa? Dito ka? Tayo dito kay dagag tunok. Ito Dito tayo. lang to. Kasagingan. Oh, ato tayo. Dali na, dali. 哎呦我的妈！ Awa day, may tawanan lang ta nag-video-video day. Ang sama sa nini mo. Ampay mo sa nanimo kay. Malam sa ka Kay ampay mo sa nanimo kay. Ganahan mo sa ka makakwarta. Sige na lang, tungodan na natunduha. Ang tungod sa natin duha. Awa day, may tawanan lang ta nag-video-video. Uy! Ano sa mo Ha? sila? Dala na sa budire. Dala sa budire na pag mo, ha? Dili na may kay tanawa o, natagam na mo sa inyong kuon. Wala pa mo kontento na. Kung mag-video-video ini mo sonda. Sigurado lang jud makagawa siyapon mo ha. Nya mo sa pag-video niyo, wa may napala. Oh. Pero sa ka mo manghimantay. Gati mo? Pwede naman maghimo mo, oy. Unsa to? Saaman mo. Saan mo sa mo? Tanaw lang tanaw. Kami asa may? Oh, Sigwit. Na mason may video na san mo. Tambag na dili na ka naawa o. Oo na black eye lang eh. Lakay mo. Kana jud. Ato na mo oy. Tambag na ko ninyo ba? Kanang nasuya gani mo. Tanaw lang mamatalay gamit. Ana lang. Iya man kinabuhi. Yang kinabuhi at mana bantayan dili among. Ato na may. Kinabuhi bantayan. Ato na mo oy. Hilom na. Sabaan mo. Dito na. Tara. Alay lagi dari ako pinakaisog dari. Higit ko paagi. Oy, nagim nung dari. Uy, mga kabuhan. Tara di. Anong nagim na kay? Ha? Anong Unsa? Anong nagim na dari? Ako'y pinakaisog dari sa kanan. Ikon ka lang. Pinakaisog. Kalma lang. Rodson. Ikaw pinakaisog. Isog day ka, pati ni mo gamaya. Ako'y nadari. Ako'y nagtigbantay dari. Ano pa? Paagi. Dito sa pagi. Kagamay na mo niya. Di ka magpaagi na mo niya. Dagko kami tanawa. Tanawa. Oh, tanawa. Oh, tanawa. Oh, okay. Okay. Grabe. May kaya wala kita na siya itong gamaya. Grabe. Isuga man day ato. Suga ato. Uy, Isog di yung mo otoy gitawag guru Russell isog. tanawa nga itong kuhan ha. Struggle yung kitag maayo ron. Napay nagbantay dito. Masawa mo na tayo. Makabuhat mo baka tani sa itong buhaton ka ha? Ay, stress kay ko sa makabuhat pa. Uy, so, try. Basta tulog siya. Uy! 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 Lagi mo tulog sa day! Ano sa mo diri? Wala ni kaka. Di ba na? Ngita sa migkaka. Amore kay ba mga ngitag Uy, kaka? di ba nakitaan mo na mo dito? Anong naabot mo dayon diri? Ay, klaro kay nasa sila plano mag-video. Na, wala kay may dati cellphone na magdami cellphone. Nangita sa migkaka ay kamore kay ba mga ngitag Liwat kaka? sa ano. Uy! Anong balay ka no? Kay tanaway mo na, anong balay man. 哎呦我的妈！ Ano kay ba kay? Dili, Baka, kabago. Kaya nag-video mo ta! Mami na kunti na to sunod. Abi pa scripted niya to. Oh, dili, uy. Lagi, di, basta anong na mo diri? Ngita ni kaka. Nangita sa migkaka. Bantay ba magsusunod mo? Sunod. Love, klaro kita liwat kay like ano kadali kinaabot kita dagdagan-dagan pagunta. Nangita na may kakao kay. Awa. Oh, no, la kaka day. Kaka day. Ay, Pangawa na mga ribi. Awa na ta. Nawa na puno na naskaka. Pamina ka. Pamina ba? Kana, ug ka mo gani mag-video mo sunod. Kana inyong black eye kana sa tagsa inyong black eye. Buwan ko na ron. Hindi naman mi kay nangita na may kakao. Dapat lang jud kay. Black eye yung tiwas. Nakayo na mo wala mo ron. Dara mo. Tara. Bantay mo sunod mo tagay ginukuan bi. Dami ni. Wala ay giluod naman ko ani. Why? Ato eh. Dili na ko eh.
Kung dili naman ka. Di ka po naman ko ng style ato perminti lang sa kalibunan. Naman, 5 days na nagkuyog niya. Karon na ka mo dili. Ah, dili na lagi ko ka. Digdi na kay ko. Dili na ko. Uy, dili na ko. Dili mo. Ano naman tabi? Eh, wala hindi na ko ganahan ni. Ano man? Kapuyan ko hindi ko ka-afford og lodge. Uy, masindot man ang ni Chulaber ta kay. Kuan, pareho to graunan ba? Kay mas singgit siguro girep ko nimo. Grip! Tungod ka! Ah, mas ako mag-i-rip nimo siguro! Ay, sabat. Dili lagi ko gahiyo ang ulo nimo. Dili ko. Dali na! Agay ko. A few minutes later. Ay, kakatay. Ikaw ka. Huwag mo tayo na video-video. Ano ko ba? Ano naman ka? Wait, Tony! Kamamagan! Nagsige mo kung mag-video-video kinaunahan ko! Tama ba? Oo, nakabot. Kasi resulta na! I-block ayan ako kayo! Wakoy kapod og Legend House! Ah, mga buwan ano! Tara ba? Kung sa may gusto ninyo! Ipakot ko! Paminaw. Ah, klaro kay ni sila basta kamo gani mag-video na pud sunod. Kada yung black eye dira. Tagduha na mo. Wala man! Paminaw sa. Another one. Ay, paminaw ba? Kanang mo sunod ba gani mo?